Ang sa gibuhat sa bana, ilang bus ang isda dito sa asawa. Wala katingon. Topic karon sa nasod ba? Obligado ba ang anak nga mosuporta sa ginikanan? Ikaw isip ginikanan. Unsay may kastorya nimo? Depende sa anak, sa sitwasyon sa mga anak. Kung na'y katabang anak sa ginikanan o inahan, matabang, pero dili ingon mapugos ang anak sa paghatag. Labi ang anak nagkalisod. Otro pod nga tabanganan. Dili obligasyon sa anak. Ang inahan, ang ginikanan mo na obligasyon sa mga anak. Pagkahuman sila eskwela, nakapanarbaho na, nara nila kung mutabang sila sa ilang ginikanan. Kung ang anak maghuna-huna sa iyang ginikanan, di na kinahanglan nga istoryahan pa nga kuan, nakay obligasyon ako. Ang anak na maghuna-huna sa pagtabang po sa iyang ginikanan nga nagkalisod. O na sila ikatabang, pero wala dili obligasyon sa anak. Kay kun ang ginikanan bisag tigwang na naray mahimo, unyang anak nagkalisod, wala na kuan bisan pagtigwang ng inahan ang ginikanan, kunay ikatabang, tabangan ang anak nga nagkalisod. Dili kay ang anak pugusohon jud nga tagain na imong kuan nya utro pong anak kuan mo na gingon nga depende lang sa anak nga o kuan na sila ikatabang tabang wala di man mapugos. Naman gyud anak bisag naay kwarta di man kabalo mo tabang ginikanan. Usay kan nakita nato usay sa mga atong mga silingan baron or sa atong mga kaila nga may anak gyud di kabalo mo tabang sinigan kabalo nga ilang ginikanan nga naglisod man. Depende na sa asawa. Ang anak maluoy og ginikanan inahan. Amahan makasawa og kuan dalo Or makabanag dalo. bisan ang una-una sa anak mo tabang kay iyang kunang inahan, iyang amahan. Pero mahimo mga away kay ang kapares dalo man na di ta kapugos. Kay sa akong kabahin, malipay ko kung siyempre, malipay ang inahan nga nakahatag sa anak. Bisan pag naay lahi man ang hinatag o lahi pod ang imong abot. Bisag unsa ka gamay sa ihatag, basta kinasing-kasing malipay ang inahan, amahan. Pero sa ngalan nga ingon nga pugso ng mga anak nga imong inahan dito taga o ang anak po wala po ikahatag. So dili obligasyon sa anak nga mohatag sa ginikanan. Dili Kabubuton nila kung muhatag og sa dili. Kay ang anak no maluoy man gyud na sa ginikanan. Unya mahimo mga away. Labi mag-asawa og maayo lang po sa iyang side. Sa iyang side, kusog kay mo hatag. Unya sa side sa iyang bana, labi kuan. daog. Ang kasagaran ang lalaki madala sa batasan sa babaye. Kay mahimo mga away. Unya ka ng lalaki di man gusto samok, di gusto og mag-away. Uyon-uyon na lang. Muhatag mo na sikreto. Sikreto ra kay ipahibalo sa asawa. Dakong gubot. Dako manggubot. Mo na kasagaran. Nga may tabo. Namo gud na hitabo. Nga mo ingon ra nga pare atong na istorya. Kana murag guminaw ka na. Nanagat ang iyang anak. Asawa kay dalo man.
hatag ang taon ang kuha ang anak nga laki, kuha og dako nga kanang isda pud pa. Ihatag sa iyang inahan. So kung mga asawa, may pa ka na ihatag na dito sa bukid, sa iyang inahan dito sa bukid. Inan sa baye. Inahan sa bayi. Ang sa gibuhat sa bana, ilambos ang isda dito sa asawa. Wala ka tingon. Wala ka kwantang bana, agis kadalo sa asawa. Ang isda nga, kuan, ihatag unta. Mo ilang di ka, kuanan, gilambos sa bana dito sa asawa, kaya agis kadalo, may lang sa iyang side. Sa side sa iyang inahan, maura isa. Mauna ang inahan, basta ang asawa mo hatag di mo dawat, pero ang iyang anak mo hatag, katong iyang anak nga laki, dawaton niya. Muna, may mo magsamo. So, mora to yung magkasulti ma. Maura nga istorya. Ay, basta dili lang busag isda. Basta,